Balik mga kapuso sa programa atong ilailahon karong buntaga kining usa ka talented nga sugboanon nga artist mga kapuso nga mahilig kay karon sa lain-lain nga mga makeup transformations. Giunsa niya paghimo og kinsa may inspirasyon niya niini. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso gikan sa lungsod sa Minglanilla si Warren Ayunan. Good morning, Warren. Good morning po, Nix. May buntag kaninyo nga tanan. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. First up, na kuryoso lang ko sa imong itsura karong buntaga. Unsa man imong look karon? So akong look karon is inspired by the GMA Regional TV Live logo. Oh, sige, idikit ko na ang mirror sa imong face. Pagkanindot ang Yes. logo gyud sa atong programa GMA Regional TV Live. Pila ka oras man na nimong gibuhat ni nga lookwar? So gibuhat ko ni sud sa tulo og tunga ka oras. So may gamit nimo. So akong gigamit jud ani is face paint nya, eyeshadow ko, mga makeup materials. Kinsa may nagtudlo nimo aning mga makeup transformations? Kinsa may inspire nimo nga mubuhat ini? Actually, was yung katulo na ako, naningkamo rin ko nga makat-on niya, hilig po ko during drawing, niya nakapa-inspire po na ako kasi James Charles. Niapil ko no ka kompetisyon? Yes, na-attend ko competition last September or August pa to sa among lungsod. Unsa man to nga competition? Ug unsa may imong bali entry? So ang abot sa competition na to is a photo contest nga na-team nga I love Minglanilla. So akong gibuhat is ako gi-paint ang simbahan sa Mingla. Sa imong naong, of course. Katong sa Minglanilla nga simbahan, nakita mo to nako nga hulagway. Pila ka oras man to nimo nga gibuhat? Kuan mga upat ug tunga, burag 5 hours kuro to. Burag 5 hours na jud. Gawas ato nga competition sa social media, murag daghan na ang naka-notice. Unsa may reaction nimo ani? Kuan, grabe ka overwhelmed sa akong pamati nga happy kay ko nga na napoy na inspire. Daghan po nalipay sa akong gibuhat na mo ni mo suggest sila mo na ka-look sunod nga. Lipay po kay ko kay daghan po nagsuporta sa ako ako mga family and friends. Unsa may sunod nimo nga plano nga mga looks nga buhaton? So akong plano nga looks nga buhaton umaabot nga sinulog. Kay kay happy naman sinulog po. Unsa man nga tema So, sa sinulog imo plano? Ang ibutan ako dito maybe na ay siya Magellan's Cross nya, napoy Santo Niño. So, kung doon na kay mensahe gustong ipaabot sa atong mga viewers karon, labi ni mga batan-on nga nagtan-aw nato. Just keep on dreaming nya. Salin sa kagalingon nya. Determination pod ang importante nya. Kuan pod, patience nya, hard work. Alright, daghan kayong salamat War sa pag-uban kanamo karong buntaga og we look forward sa imong sinulog nga look ha kay Fiesta Senior na raba. Thank you so much. Happy New Year kanimo Warren Ayunan. Thank you so much.